Ah. Ha? Day. Kaon ka ba? Gutom kayo? Karon si Kuya. Para ba tay? Di ulit ka di ay. Ikan day. Si pangutana dira si pangutana ya. Mais na sad pa? Mais ay noon sa nga. Bawag ka na wati trabaho. Susambi. Kaya nga. Ilabay iring. Kay nga mo rin patay sa mga ilaga dire. Tira lang sa Binuang tira. naman na pa. Uy, Tira-tira lang sa anak-anak lang sa asin ron ako pa. Asin ako. Tira-tira. Dami mana. Ya, day. Ikaw kauna ng abe. Wag ko kauyo na isunta natin. Pero hindi lang asin. Masuya sa gulog ug sudan nga lamay pa. Kakuan sa taron mag-asin sa tagay ugma maghumba ta. Kung sa ka nga magay. Diyan mga sikini ni baw ka nga. Sus ke baw. Uy, mamaplos in taon ka day sa. Saon lang mamaplos ka nga. Wala nang kare kinakusgan nga anak nako nga gwapa kayo. Wala na kay labot pa. So ilabot. Magbuntis ko di ko muli diri. Dalawa mga sudan na to. Puro lang asin. Napay sudan, mais. Ay, kanon mais. Asa magauli na ito silingan? Labot. Prituhan ang asin pa. Asa mag day. Asa mo Mamuta na pag parehas na mong duwa. Mga wamoy ayo. day. Prituhan ang asin pa. Ato na dubuhong iring. Kuha dito. Isa ko ng asin. Asin ni oh, ray magic sarap na asin ni iring. Dapa. Wala dubuhon. Pa. Kaon ko pa. Ganam. Oh. Ay, isa imong igsoon ang itag kaon pakan ah. Ikaw di pa kaon niya pa. Pakan na kay imo na igsoon ako may imong fugoon nga. Unsa man? Amahan ko unsa magka. Unsa man ako pakanon na Pakan na niya? nagbahaw. Kay wa mo tay bagong luto. Nay asin sudan. Kan na nagtarong. Oo, hindi ko kaon na sa iring. Kuya, oy. Pamili man mo nga. Pamantay, bagong luto, kanalang sa. Ikaw di ka man labot. Trabaho tarong pa. May trabaho. Tarong pa ka na dakong sildo ka. Sus, mangita mo yakog sildo. Ay, may engineer ta, Kasi doktor. kanina ay nagkadag. Igor na graduate elementary. Ngita mo ka, namumura ta. Kanana. Ano sa kang daw kamawa? Dili sa kalibutan niya. Eh, kapoy naman ko mo niya. Imo naman ang igsoon, imo naman ang usamang ka, imo Ikaw naman mo sa kamay. siguro ka mong duha rin nakadagbo shit na ko. Kanana daw Mawa mo yung mga ayo. Kanang Mawa sa ang iring tao daw. sa kalibutan. Eh, Wala kalibutan, ikaw. mawa. Sorry, day. Pasaylo ako, day. Gun ako'y amahan. Wan ako'y igsoon. Mga wa may ayo. Di na akong balik ka ng balaya. Day! Ala pa. Imong gis... Sagpa. Anak na to siya sa liging kawayan. Ngayon ko niya pasaylo dong. Nga anak ko niya sorry niya. Nilako man siya. Guba na kuluta pa. Guba. Huwag kong lutay. Ayaw, guba na. Ayo sa nabira oy kay mahu akong panty patang mong garter. Ni mo ang bening yatag ni mo pinaskuhan ba nga bertuhon man kay nga panty oy ano ba na 200 nung sa matangtang liyapag. mawa na ko'y panty Ano ba na nag-away sa unsa nag-away nga giilog siya ka ayo ano ni nag-ilog siya Pat anak, sa mga anak. Ay, dai, tisa panganin mo? Utan naman dai, kisa ko pangan. alis agad mag-istorya sa taas Wata na rasad. Okay, mag-istorya. Ako'y plano or oras. Ninyo mga style. Ako'y time dai mag-istorya ninyo mga tabki ko. Oh. unsa Kikoy. Sabi na tabki ko. Alay kunit today. Kunit today. Lagi. Ay, mukha mo ka. Tambok kay kay. Hindi ako kapatulanit. Ayaw ninyo bunog kay ako ning pang anak. aw imo din ang anak ay karon ka Okay, nagita ko si Nina. Okay. Agay! Ala, manino. Agay! Ala, manino. Pulis Agay! Bunugan ako anin ako eh. 50-50 na yung ko anak. Papa. Eh, tabang. Ma. Pa, ayaw pag binuang pa, Papa. Pa.
Ay, Day, isa! Day, si kuya ni mo! Nga naman si kuya! Adto nga si kuya ni mo pagdali! Ako lang pa na si Papa, adto nga si kuya ni mo! Nakato si kuya ni mo! Nako! Ya! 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 pwede. Kaya ka? Oh, naayon ako rin. Naayon lagi. Mag-TikTok na rin. Si Papa, ya! Ha? Si Papa. Yes, Papa, si Papa, ya. Kulata kita bang kulata, ya. Ah, ito kabarakas, Papa. Gahi kayo to. 5 kang natangtangan na to, 2 kang ipon. Buhay pagkihapon. Ito, TikTok ka.